dili man bigla ka pagkahulog niya, hindi ba dili man pagpusok kay hulog pusok ako dagan siguro dili lang mao ni ako makuan lampas. Nanay lang pagkahulog. Mao kana ang saysay ni Toto, ang driver sa 10-wheeler truck nga nahulog kagabi sa bakilid sa Old Bulatukan, Makilala, North Cotabato. Matod sa pahinante, bag-o lang sila na mahulay og kondisyon ng ilang sakyanan. Puno og scrap metals ang truck og pauli na kini sa Davao gikan sa Nurala, South Cotabato sa dihang nahitabo ang aksidente. Man mga lasing siguro sa gabi ito. Oh. Nya pag kuan ako, bada na ako nagkalit raman murag ana lang ko. Gikabig sa Oo, nya kilid. lubang ng manubila, ana na plastas manubila. Dili na ako gilabay. Asa direksyon ni padto ninyong sakinan? Ito. Padabaw. Paingon ng Davao. Gikan mo og Ikan na may kuan sulan may gikan. Kaya may babaw diha, hinahinera may mga piktos-piktos siya. Pag-abot dire, kambya siya, kay ma-reduce unta siya. Nagsulod man, pero pag-abot na dire, kay ma-action unta siya, apply og kuan, presira. Dili na, ni kalit lag kuan ba? Biyan sa mga wala. Ito hulog. O, pag singgit niya nga, di na makaya ang manubila, pero nakapul na siya lubag dito. Humok kayo ba? Karon, pag lubag niya dito man ang tire, pero hindi kami tindihan kay diretso mo yun. Hawid man ang brake, di ko lang balaro, abanti lang. Ya ikaw kamo sa unsa dito bulapil mo kahulog sa ubos. Apil gyud pag kuan mo dia, sumiglig dia. Abi na kog mo to kay wala naman okay naman sus karon kay nabali na itong kain na sangit day may. Lisod hawason ang 10-wheeler truck kay puno og kargang mga scrap metals. Naabtan pa nako og naghinahinay na og hawas ang mga pahinante sa ilang karga. Swerte usab nga luwas ang driver og pahinante apan naputol ang linya sa kuryente og nangabali ang mga kahoy nga maoy mibabag sa nahulog nga sakyanan. Ang highway sa Makilala, North Cotabato daghan og bahada kurbada og daghan usab og bakilid. Dunay mga motorista nga moingon nga taw-an ang lugar. Apan matod sa Department of Public Works and Highways og sa Makilala Police, human error ang sagad rason sa disgrasya og dili tungod sa mga tinuuhan. Aring hinungdan nga maskin unsang klase sa dalan og maskin unsang lakat sa panahon, gikinahanglan nga nakakonsentrate kita sa pagmaneho, wala nakainom og labaw sa tanan, dili katulugon ang driver aron malikayan ang disgrasya. Regilan Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.